Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nausap ko. Mayong kanyang tanan ug mayong piyesta kaninyong tanan. Ngayong piyesta po. Ato daong kalipay kanong adlaw nagkatapok kita una nililibot sa misa, lamisa sa Ginoo aron handamon ang atong kaugalingon sa usa ka dako nga kumbira nga mo ang piyesta. Pasalamat sa atong patron San Nicolas de Tolentino. Inaut-unta nga kining ato nga pagtimbaya sa kalipay, mahimo kini nga dako nga gasa ngadto sa Dios ug unta ato nga mga panghinaot ug ang ato nga hangyo sa Dios ihatag na nato pinaagi sa pangama sa atong patron. Ug aron maandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa, maghinulsol kita karon sa atong mga sala. Kaluyon ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Danon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
magampo kita. O Dios nga gamhanan sa tanan, imong himaya misidlak dinhi sa simbahan tungod sa kasantos ug sa mga milagro ni San Nicolas de Tolentino. Pinaagi sa iyang mga pangaliya, santusa ang imong katawhan diya sa kalinaw ug kahiusa. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buog hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Ang sinugdanan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios nga atong manluluwas ug ni Kristo Jesus nga atong paglaom. Alang kang Timoteo, matuod kong anak sa pagtuo. Ang Dios nga atong amahan ug si Kristo Jesus nga atong Ginoo maghatag unta kaninyo grasya, kaluoy ug kalinaw. Nagpasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo nga naghatag kanako kusog alang sa akong buluhaton. Gipasalamatan ko siya kay iya man akong giila nga takos o gitudlo aron mag-alagad kaniya, bisan tuod kaniadto, siya akong gipanamastamasan, gilutos o gibugal-bugalan. Apanaloy ang Dios kanako, kay dili pa man ako magtutuo ug wala ako masayod sa akong gibuhat. O gibubuan ako sa atong Ginoo sa iyang naghinaping grasya, o gihatagan ako niya sa pagtuo o gugma nga naato diha sa pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw ang akong kabilin Salam responsori ang atong tubag. Ikaw ang akong kabilin, o Ginoo. Ikaw ang akong kabilin, o Ginoo. Bantay ako, O Dios, kay nagadangup ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin ug akong kupa. Ikaw mao ang akong suwerte. Ikaw ang akong kabilin, o Ginoo. Daygon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa kagabion nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kun anaa siya sa akong tuo, wala ako'y kahadlukan. Ikaw ang akong kabilin, o Ginoo. Tudluan mo ako sa dalan ngadto sa kinabuhi, sa kapuno sa mga kasadiha. Diha sa imong tuong kamot,
hangtod sa kahangturan. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Palihog manindog ang tanan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. O gisultihan sila ni Jesus tining sambingaya. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kun buhaton niya kini, mangahulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo. Apan kun ang tinun-an makatapos na sa iyang pagtuon, may sama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig katao, apan wala mo tagda ang truso diya sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isikatawo, ambi, ako'y pakuhaa sa imong puling, nga wala ka man gani makita sa truso nga anaa sa imong mata. Maot, kuhaa una ang truso nga anaa sa imong mata, aron makakita ka pag-ayo, ug makuha mo ang puling sa imong isikatawo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa kolehiyo kami sa philosophy, usa sa unang pangutana sa filosofiya, ang pangutana, what is man? Unsa man gyud ang tawo? What is man? O kini nga pangutana mao ni gituki sa mga bright gikan sa una ug hantod karon. Og mo ni pangutana nga hangtod ron wala pay black and white answer kabahin ni ana. Tungod kay ang tawo usa ka komplikado nga klase. We are complex. Munang usahay manggani maglibog magitag sabot sa atong kaugalingon. Sabot na gyud ang uban. Maglibog tag sabot sa kinaiya. Maglibog tag sabot unsay panghitabo. Kay ang tawo complex nga hinimo sa Dios. Nganuman tungod ang pagpadako nato, lahi-lahi ang atong giagian. Daghang klaseng tao ang nihikap sa atong kinabuhi, nahimong mentor nato, nahimong ni-impluwensya nato, o karon nahimo tang inani nga klaseng pagkatao. Nay uban nga maayo kayong impluwensya sa tao. Napoy uban dili maayong impluwensya. Unang kalagmitan sa atong mga makita nga dili mao, natay nakuhaan ni ana, dili ba? Ha? Kalagmitan ka ng mga kinaiya sa bata nga
medyo dili mao, gikan na sa iyang mga uyuan. Dili ba? Kay kanang mga uyuan, mga BI man na kalagmitan, no? Mo'y magtudlog inom, no? Mo'y dalon nitong pamayi, no? Kang ginikanan, maningkamot ang ginikanan nga tudluan ang bata, unsay maayo. Apan kaning tawo, sa ako pang giingon, dili, mamang yun na, gipadako sa pipila lang katao, kung dili, daghan kaayong tao, nga mahimong lambigit sa kinabuhi sa tao. Unta, ang atong gihangyo, nga unta lami ang influensya nato. Dili ta BI, kundi GI ta. Diba? Good influence, dili bad influence. Munang malayo lami pangutanon tungod kay kitang mga gulang naatay dakong responsibilidad nga kining atong kinabuhi mahilakit o mapasunod nato sa atong mga kabataan na as ubos inferior nato kita nga naay estado sa katilingban. Dili na to damhon, uba tagaw na nga kaning atong kinabuhi di ay dako nig epekto ngadto sa uban. Mo manggani kung magkadako ang imong estado sa katilingban, magkadako ang imong impluwensya ngadto sa katawhan. Ang ato lang giampo sa ako pang giingon nga mahimo tang maayong impluwensya. Dili daotang impluwensya. Mo manggani sige kung pahinumdom nga kung ang usa ka bata gani nga mahimong swail ug dili mao ang iyang kinabuhi, number 1 kaayo nga atong saman i-blame kinsa man ginikanan number 1 kay mo man ay dakog impluwensya sa bata. Mga magtutudlo, mga kapamilya, mga silingan, usahay apil pari. Kaya ang pari, dili ba? O ang pari magpabuyag, dakog impluwensya. Pero ang pari buutan, sama nako, buutan ang mga tao. Murag taga-dawis. Di ba? Taga-dawis. Tinood yan na. Dili na ito na ilimod. Atong dawaton ang responsibilidad na kining kinabuhi ang atong gipuy-an, dako nig epekto sa gasunod nga mga henerasyon. Ato ng responsibilidad. Apan atong likayan sa ako pang giingon nga mahimo tang bati nga impluwensya ngadto sa uban. Ang ebanghelyo ningon dinhi, ang buta dili makaagak sa laing buta. Usa kini kahagit kanatong tanan nga mag-aagak sa gasunod nga mga henerasyon nga unta ang atong mata gasiga. Dili gasiga nga walay gamit, kundi tinuod nga gasiga nga kinabuhi. Tinuod nga kinabuhing sulundon. Tinuod nga maayong dalan ang padulngan. Dili padulngan paingos kanal. Mo man gani blindness sa kinabuhi sa tao is not just physically blind, kundi ang blindness sa tao daghan na kayong pasabot. Immorality, corruption, sin, sala. Number 1 blindness sa tao, sala. Pagkahakog, pagkadili kabalo mo tabang. Unang on sabay pahinumdom ni Kristo din sa ebanghelyo, simple lang. Simple lang. Sunda unsay maayo aron ang imong makuhang maayo, imong mapasa nga maayo. Nemo that kodnon abet. You cannot give what you do not have. Mo nang gapesta ta. Nganong na may pesta sa mga santos? Dili tungod kay makaihaw ra. Kay ang mga santos modelo maayong influensya. Humana ang nobena, pista na ron. Nagnobena ta ni San Nicolas di Tolentino. Siyam kaadlaw, either naamo diri simbahan or naamos inyong mga online, no, nagsunod mo dinhi. Ang pangutana, na-influensyahan ba kang maayong San Nicolas or gasigara ng imong mata, gapaabot ra kag kaon? Monay maayong pangutana.
Ug unsa man ang impluwensya sa Nicolas, simple. Unsay bati, dili na mao. Kay sa Nicolas, usa ka santos, maayo nga modelo kanatong tanan. Ilabi na gyud sa iyang pagkamanggihatagon. Mao manggani unsa goy kalagmita makita na si Nicolas pagkaon, pan, naay ginalag plato, pagkaon, dili para niya, kung dili para sa uban. Dili ba? Mao ta na ang kinabuhi. Mao nay maayong sundon. Dili ba? Dili kay salamat ra puta ng ATF kay baka save taron mga dalo. Ader, ayaw nag-atos balay kay makabayad mi. Bayad. Ayaw inana, Isi, dili na mo kinabuhi ni San Nicolas. May pagbiyo, kalis pa diraya, taga-bukid ra bagod ni. To anay manok, murag ako anang dalona, kaingon sa ko, di na dalag ihaw ron. Ilala ba unta, sensitibo. Ang tawong gasiga ang mata. Sensitibo, unsay iyang mahimo sa katilingban. Unsay iyang mahimo skilid. Ang mga tao magpabuta-buta, dili makabantay unsay talabangon. Kay nganuman, ang iyang gilantaw, iyarang kaugalingon. What is man? Ang tao hinimo sa imahe sa Dios. O ang tao, og unsa man ang Dios? Ang Dios nga puno sa gugma, ang Dios nga manggihatagon. Munay Ginoo ni San Nicolas, o muning ginuuha ang iyang gisunod, o ang iyang kinabuhi, nahimong gi-pattern ngadto sa Dios, o kita nga mga deboto, kinahanglang i-pattern ang atong kinabuhi ngadto sa atong modelo. Munang ako pang pahinumdum, sensitibo ba ta? O karon ka, pader, wala man miga pista pader, damang ko'y budget din ako na ipadala nimo kay dako pa man kag utang dito sa dawis. Inanaunta ba? So, kumusta naman ka dito pader? Wala nagkaniwang na ko. Kay paspasanay mi dito. Gamay, pila may imong utang pa? Wala. Namang gay mangutana ba? Pila man imong utang pader? 200,000 plus na. 50,000 na ako. Unta ba? Wala yung mga tao, sensitibo. Kaya na yung mga tao, di gyud kabalo. Dili lang na para nako sa katanang kinabuhi na. Kung i-apply na to sa itong kinabuhi na, sus bahimo tang maayong influensya sa uban. Kana ba unta ba nga kabalog kang imong silingan, nga nanginahanglan, ayaw na og paghulat nga mo pay moduol nimo adto ana. Usahay kaning mga tao, namang gud po tay pride, lami po nang kita mo'y hangyoon. Kana bang kabalog yun ka nga, nagyod kay ikatabang, pero gahulat yun kang ikaw kuhiton kay murabot kag dako ba, murabot kag musikat, anak. Kana bang himo tang medyo maayo kay sanila kay ni luhod yun na, naghilak yun ang ubang mga tao nato, naghangyo yun nato, o ikaw na imo ni dool, og offer. Maring, kabalong ikaw na hospital man gitong imong bana. Gamay-gamay di, gamita sa ni. Nga problema mang yun ka, namang ko'y extra din, gamita sa ni. Inana! Muna'y kinaiyang maayo. Muna'y saktong influensya. Di kay kung dili gud magluhod nimo, di gyud nimo pahulmon. O di mo duol nimo, wala ra gyud pugka. O sa maibili na to anak. Dayon, pista-pista ta sa Nicolas, si Nicolas kusog kayo banghatan. Para sa kayuhan sa uban. Maayong influensya. Munang ningon si Kristo, suhid kamo nga mga tinun-an, suhid mo inyong teacher. Suhid mo mga modelo nga mga maayo. Suhid mo. If you want to change the world, simple lang. Change yourselves. O ang ubang mga tao nga makita na usod ka, mausod po na. Wala na kakabalo anak. Dako kayo na, satol kayo na nga influensya. Sa mga bata. Kanang mga bata, kugihan kayo ng musuhid. O makakita sila
nga ang ginikanan bati nang gipagbuhat suhiron po na nila. The same feather flock together. Maglayo ba nang bunga o ang punuan? The same na nga pahinomdom. Kita karon nag-celebrate ni ini. Dakong kalipay, bisan tuod nata sa pandemya. Apan unsa may pahinomdom ni ini? Nga ang pandemya di ay mahimo nga instrumento, dili lang puro negatibo. Instrumento sa kamaayo sa tao. Apan usahay pod makita po dinha ang unsa kabati ang tao. Lantawa ra, naglisod pataron ang uban gabuga nagkawatanay. Asa gobyerno mo na sa gihapon, overpricing nang gawas na. Ang mga baho kay hapit na. Eleksyon. Nagkontrahanay na sila. Doon lisod man ang kontra, amigo ni mo, kontra ni mo ron. Kay kaila mo, kabalo man na sa imong binuhatan. Lantawa na, nangalisbo na ang baho. Galisod ang Pilipinas, ang uban ng dato. Mga kawatang dagko. Dili maayo. Dili na maoy Diyos nun. Dili na maoy deboto. Dili na maoy tao. Munang ang tao gani, nga batig kinaiya, di na to tawagong tao. Animal. Di matudluan. Apan ang taong tinuoray, matudluan. Mausog. Ang taong sakto, pwede pa nga bag-uhon. Muning naatay mga modelo, naatay mga gisunod, naatay mga hiyas, nga angay natong sundon, aron mabag-o ang kalibutan. Muna'y tumong sa piyesta. Muna'y tumong sa piyesta. Piyesta, usa di sa pinakadako o pinakalami, ngagbuluhaton sa tao matagtuig. Munang kitang mga Kristiyano, pista ta, sige tang pista. Ngano man, kay mapagawas natong atong pagkamaayo. Ang mga dalo, makapakaon. Dili ba? Ang mga gaaway mauli, kay di ka may uli, di ka imbitaron. Pag uli na lamang, aron makapamista ta. Isi, kalami ni ini. Apat unsa untay makalami, nga ang paghinumdom sa Dios karong adlaw, mahimo untak nga sumbanan alang kanato. Munang ningon si Kristo, ayaw mo focus, ngadto sa dili mao sa imong sikatawo. Usba sa imong kaugalingon, kay dali kang makausob sa uban. Usba sa imong kaugalingon. Tangtanga sa nang dili mao sa imong kaugalingon. Kay kanang uban, matangtang na dali na kaayo. Kay lisod ra bagyod kaayo ang pagkurek sa imong kaugalingon. Munay pinakalisod buhaton. Yung ano man kang manghilabot anang kinabuhi sa uban, nga lisod na manggaglisod na sa imong kaugalingon, manghilabot pagyud ka. Di na nimo trabaho. Ang imong trabaho, ang imong kaugalingon. Munay imong number 1 responsibilidad. Kay kung mausob nimo na, hinay-hinay ang uban nga mausob. Sugod sa imong pamilya. Kay ang impluensya nato sa kalibutan, dako kaayo kung magkadako atong responsibilidad. Hinaot pa unta, kita nga mga debote ni San Nicolas, kada tuig tang piyesta, mahinay-hinay unta tagka-impluensyahan sa iyang kaayo. Di kay magkadugay, malipay na kang walay pista-pista. Sa imong pagkadalo, dili ka mga magpakaos uban. Of course, pader, ayaw nag-adto dito, pader. Dalan na ka na mus kumbinto. Kada! Naraman po ko din eh. Hantod niyang hapon. Utos na ninyo. Dalon na ko na, kay maangat ko sa bukid. Alam pagka ng taga-siyudad na po inyong tagaguan, taga-bukid biya ko. Pabalunin ang taga-bukid. Unha tong mga taga-bukid. Ayaw tang inyong taga-siyudad ra. Kay sige ra nagkaon, bisag walay pista. Ang tawa ng mga lawas nanambok na, no? Okay, bisag walay pista, sige nagkaon. Sige kaon, pakat atong walay kaon. Kitong ganiwang na, sama na ako. Kaya dagan patang trabaho dito, sige pag-ulan, wala na intos, no? Minus na kay kolekta, no? Walay priskong musaka dito, bulad na tao na among sudan dito, bulad panalagsa, ngayon bisayang manok, sige. Di ba? Pero kamo din, sige naman mo,
Diris bais gani nagkadaghan ning restaurant. Kabantay mo? Nagkadaghan. Oh, kita man ko ninyo, sige mo mag-adto. Basta na ibag-o, adto mo mo pa picture. Kung na po, ibag pagkatunan. Mura magwalay pandemic lagi. Ingon ay pandemic, walay kwartang mga tao. Daghan naging pagkaunan din Pagkaunan pa kung makamatay. Oh, tagas kayong sugar, tagas kayong oil, no? Diba? Yung post dayon. Ako dito, bisayang manok na tawon tong akong mantinilan dito sa padali po ko ninyo baboy. Litson, may nalamang. Akong paksiwon dito. Doon angat mo dito sa pista, kay magpista kong pizza 28 sa Dawis. Mamista mo dito. Pero mamista mo dito, pagdala mo inyo kay BYOP akong pista. BYOP. Sa San Lorenzo Ruiz, ang unang Santos na Pinoy. Ang unang Santos na Pinoy. Ako ng pista, pizza 28. Pero ako sang hatagan og abong sa Niludhan Falls. Noon, ayag palutsa na kay tagabais na wala na gapista atong pista kay dalo na. Dito ko ako padali. Isi, bati ng ina ng kinaiya, dili ba? Dili na maong impluwensya nga atong gipakita. Ang Dios ingon dinhi, focus sa unsay makaayo. Ayaw dala, ayaw dinautan. Kay kung dautan ka, makaalahig ra bagid ka. Dapat kung maalahig ta, mangalahig tang daghang malangit, dili mangalahig tang daghang maimpierno. Muni atong ipakita kanunay. Muni atong puy-an. Muni kinaiya ni San Nicolas de Tolentino. Ang iyang kinaiya paghimo nga makadala og daghan ngadto sa Dios. Ug unsaon man nato na paghimo kung atong kaugalingon sulundon. Apan kung dili kita sulundon, aw di gyud na mao nga pagka-deboto. Kita nga mga deboto, hinay-hinay ang atong gidibotuhan, atong suhiron. Ano nang atong naglantaw nato, ang atong mga pamilya, atong mga bata, the next generation, mahimo nga maayo, og sila na usab ang maka-impluwensya ngadto sa uban. Mutay atong iampo, munay atong paningkamutan, aron ang atong pagpiesta dili kawang. Kung dili ang piyesta nga atong gisaulog karon, tuod na kay si San Nicolas tahimong sulundon nga pagkamodelo, sulundon nga pagka-Kristiyano, sulundon nga pagkapari. Hinaot paunta nga sama kaniya kita mahimo usab nga maayong impluwensya ngadto sa uban aron sa katapusan ang iyang kasantos ato usab nga maangkon. Hinaot paunta. Kalihog manindog ang ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usa kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya ng ihimo ang tanan. Tungod kanatong mga taong alang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit, sa dalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga mahilawas, gikan ni Maria nga ulay nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krusog ni Poncio Pilato, naganto siya na matay, ginubong. Sa kitulong adlaw na banhaw siya, ron matuman ang kasulatan. Misakas sa langit o nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mamayaon ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong maghahatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba sa gimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa pasailuan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Uban sa dakong kalipay, pasalamatan ta ang Ginoo atong Amahan, kinsa miamuma og nanalipod sa iyang katawhan. Og moingon kita, pinaagi sa pangaman ni San Nicolas de Tolentino, dungga kami Ginoo. Atong usbon, pinaagi sa pangaman ni San Nicolas de Tolentino, dungga kami Ginoo.
Alang sa tanan nga naghalad ni ining kaugalingon ngadto sa Dios, nga matabangan sila sa grasya sa Dios sa pagkamatinud-anon sa ilang mga saad, magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangaman ni San Nicolas de Tolentino, dungga kami Ginoo. Alang sa mga nangulon sa atong nasod, nga makiangayon silang apod-apod sa mga bahandi niining kalibutana, magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangaman ni San Nicolas de Tolentino, dungga kami Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangaman ni San Nicolas de Tolentino, dungga kami Ginoo. Alang sa manag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay og pamalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangaman ni San Nicolas de Tolentino, dungga kami Ginoo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga mga kalihukan, labi na sa parokya, ug atong mga palawman ang atong pagtuo o paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangaman ni San Nicolas de Tolentino, dungga kami Ginoo. Alang sa mga magtutuo, ilabi na dinhi sa mga katawan sa dakbayan sa bais, unta himuon kanunay nga sumbanan ang patron nga San Nicolas de Tolentino sa iyang hiyas o bertud sa pagkamatinabangon, maluluyon, malagaron ug labaws sa tanan, pagkamaampuon sa tanang mga kalag. Magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangaman ni San Nicolas de Tolentino, dungga kami Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Sopilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw sa kaduganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangaman ni San Nicolas de Tolentino, dungga kami Ginoo. Alang kanila nga nangamatay, nga nad-on na sila didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangaman ni San Nicolas de Tolentino, dungga kami Ginoo. Makagahom nga Dios among paglaom ug kusog, kung wala ikaw wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagsunod kang Kristo ug sa pagpuyo subay sa imong kabubuton. Pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Palihog manindog. Mga igsoon pag-ampo kamo ang akong iyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawatan ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga ayon paglahig paglimay sa mga anang sa tibok ng santos nga simbahan. Ginoo santo sa kini mga gasa nga mong gihalad sa pangili ni San Nicolas de Tolentino, pinagi sa gahom ning sakripisyo, himua kami nga maandam kanunay sa paghalad sa among kinabuhi, alang sa imong himaya, ug alang sa kayuhan sa among kaigsuunan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaos sa kanila. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga ito sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matab. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Diyan ni San Nicolas imong gipakita kanamo ang panag-ingnan sa apostolikanhong kinabuhi. Gihupay niya ang mga naguol. Gipabalik niya ang mga nagkatibulaag. Gitabangan niya ang mga kabus, ang mga masikito nga ayo. Dili alang sa iyang kaugalingong himaya, apan alang sa himaya sa imong anak. Sa iyang paglaom sa pagsudong sa imong kaanyag nga gisaad sa mga putlig kasing-kasing, walay kasakit sa lawas nga iyang gilikayan aron sa pagpitol niini. Uban sa kasing-kasing nga mapasalamaton, nagaduyog kami sa mga anghel sa pagsangyaw sa mga kahibulungan sa imong gahom diya sa among pag-awit. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalagi mong espiritu pagsantos gid mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan ni pasalamat kanimo ug mipikas ug nihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug ningon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab. Nihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug ningon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo naghalad kami kanimo amahan. Hiningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diya sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Julito among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Kada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kalihi kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Nicolas Tolentino. Uban sa tanang mga apostoles. Ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahon nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ambok kita sa mahadlok ng mga pulong, magitudlo ka nato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, lagiyon ka sa ibang mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga biog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta karon ang atong panag-inig sa unay. Kalinaw manakin ni Jesus. Kini maong Kordero sa Dios, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit, alang sa panihakon sa Ginoo. Ginoo di ako ang ayong kalawat kanimo ang ipamulong laman ug mamaayo ako. Espirituhanong komunyon. Hesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. And you know when I sit and when I stand.
Magampo kita. Ginoo, gihatagan mo og kalipay ang among kasing-kasing diha sa pagdapit kanamo sa imong bangkete. Pinagi sa panigiiling ni San Nicolas, himoa nga makakak-on kami gikan niining Eucharistia sa pagpuyo og kinabuhi di lamang alang sa among kaugalingon, kundi usab alang kang Kristo ug sa among isig kaigsuon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Walay mong lingkod sa sumakit. Paliog mangluhod alang sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, pagampo alang sa pag-atiman sa kalibutan ni Pope Francis Laudato Si. Labing makagagahom nga Dios, ana ikaw sa tibok kalibutan o ganaosab sa labing gamay nimong mga binuhat. Gihangop mo ang imong kalumo ang tanang may kinabuhi. Ibubo dinhi kanamo ang gahom sa imong gugma, aron among panalipdan ang kinabuhi o katahom sa imong kabuhatan. Buna kami sa kalinaw, aron magpuyo kami isip mga managsuon, nga dili maghatag og kadaot sa usag-usa. O Dios sa mga kabos, tabangi kami aron pagluwas sa mga biniyaan ug mga gikalimtan dinhi sa yuta. Sila nga mga bililhon sa imong pananaw. Hatagig kaayuhan ang imong kinabuhi, aron among panalipdan ang kalibutan ug dili among amungan. Aron ang matahom lamang ang among itisok, dili ang kahugawan ug ang kagusbatan sa tanan. Tanduga ang mga kasing-kasing sa mga tawo nga nagpahimulos sa mga kabus ug sa mga bahandi sa kalibutan aron pagtablaw sa ilang kahakog. Tudloi sa pag-ila sa kabililhon sa matag binuhat, aron mapuno kami sa katingala ug pamalandong, aron makita namo ang tiunay nga kahiusa sa tanan nimong binuhat sa among pagpanaw ngana sa imong walay katapusang kahayag. Nagpasalamat kami kanimo sa imong pag-uban kanamo matag adlaw. Dasiga kami, nangamuyo kami diha sa imong pakigbisog alang sa hustisya, gugma ug kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Paliog manindog ko sa kamadjot. May buntag nga tong tanan, happy fiesta bais. Among ipasalamatan ang tanan nga nitambong nining Santos nga misa, labi na gyud sa atong celebrante karon, si Most Reverend Father Ryan Diposoy. Pads, thank you very much for coming here sa fiesta. O sa tanan nga mga sponsors, mga devoto, o sa tibok bais sanon nga ni sa choir na to, Tangkulugan Choir, thank you so much for your very inspiring songs. Thank you so much. And sa tanan, once again, daghan kayong salamat. O happy fiesta na tong tanan. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nausap kanimo. Manalangin kayo ang Diyos kung makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa at ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Happy Pista kanatong tanan. Salamat sa inyong pagsimba. Sa Nicolas nga bulahan, sa bertud ka tingalahan, imo kaming panabangan, karon og sa oras nga tanan. Sa Nicolas nga bulahan, sa bertud ka kinalahan, imo kaming panabangan, karon og sa oras nga tanan. Ikaw, langit sa daghang bituon, sa walay sanglit nga kahayag. Ang kaluoy imong gipahayag sa mga nagsumbo sa kagabion. Sa Nicolas nga bulahan, sa bertud ka kinalahan, imo kaming panabangan, karon ug sa oras nga tanan. Ang maayong kinabuhi mo daw suga nga mahadahanag, sa pagkaluwas matakaplang, katong nagsunod kanimo. Sa Nicolas nga bulahan, sa bertud ka kinalahan, imo kaming padabagan, karon ug sa oras nga tanan. Sa Nicolas nga bulahan, sa bertud ka tingalahan, imo kaming panabangan, karon ug sa oras nga tanan.